Samtang sa laing balita, testimonya sa asawa sa 29 anyos nga lalaki nga nagdungga patay sa iyang kaugalingon, kadudahan. Pamilya sa lalaki nag-request og autopsy sa patayng lawas. Brigadang Alan Tangkawan, i-brigada mo! Nihangyo ang pamilya nga ipaubos sa autopsy report ang kamatayon sa 29 anyos nga bana kinsa nagdunggab sa iyang tiyan nga posible silos ang hinungdan. Patay na nga nadangat sa Chungwa Hospital si Ernest Paul Alinton, 29 anyos, taga F. Llamas, Basak sa Nicolas, Dakbayan sa Sugbo. Ang asawa sa namatay nga si Jai Oy mitugan nga wa siya magdahom nga magdunggab sa kaugalingong tiyan ang iyang bana gamit ang kitchen knife. Naitabo kini pasado alas 10:30 Enero City, 2024. Sa investigasyon sa Mambaling Police Station, nasayran nasuko si Ernest Paul sa iyang asawa nga si Jai tungod lang sa cellphone sa wa pa mahitabo ang pagpanunggab sa iyang kaugalingong tiyan. Ang pamilya ni Ernest Paul nag-request og autopsy report kay nagduda o di makatuong nga nagdunggab sa kaugalingon ang namatay. In the hearts of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.